Mayong adlaw everybody. By the way, welcome to my channel. My name is PJ, and if it's your first time, palihog kong subscribe sa akong channel, and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka every time na ako'y bagong upload na video. And please don't skip ads. Still on vacation paghihapon ko na ako ang yutang natauhan sa Malita, Davao Occidental. Today is November 26, a day before my birthday, and back in Davao City, I actually decided na during my birthday, I will be feeding a stranger. So magpakaon ta og stranger kanang person dili gyud nato kaila or wala gyud na kaila sa tuwa. But since na ako diri sa Malita, sa akong hometown, murag gamay ra ang wala na ko nailhan kay ang uban pod familiar na sad sa ako. I'm pretty sure sila pod sa ako. Okay, so what I'm actually going to do is instead of tao akong pakaunon, naka-decide ko kauban ako ang pamangkin. Say hi. Say hi. His name is Andy. Si Andy ako makauban karon. Mupalit mi og dog food. Nganong dog food among paliton? Because dili na stranger or dili na tao among pakaunon. Maglibot-libot mi diri sa poblasyon and mangita mi og stray dogs katong mga askal kay I'm pretty sure nga usahay dili pud mayang ilang ang ilang pagkaon, wala sila tarong nga nutrition. So mapalit mi og dog food. Tuyo ko na mo ang poblasyon and we will check kung naabay mga dogs kay actually natuyok na naman ni gahapon and unsa kay tatong na-discover gani. Walay dogs kay ginadakop na ang kirot diri bawal na siya. Oo. Actually gahapon wala na mi kay dogs nga makitaan. So na ganiha nagtuyok-tuyok mi nakita mi duha or tulo pero sige lang. Maningkamot mi, this will not take long. Maningkamot mi makita mi og dogs para ma-feed na mo sila isip, di ba? Instead of tao akong pakaunon during my birthday, it's my kanang kay I am a dog lover man good. So may lingon kong dogs. So pakanon ako, mangita mi kung nami makita ng mga stray dogs or kanang mga askal or asong kalye kay pakanon na mo. So, let's watch this. Pag dito sa palengke, dagag-iro man kung iusan sila pakaon basi makaaway sila. So mangita tag ka ng separate nga mga iro. Okay. So unsa may wala tay sudlanan, pwede man siguro ibuhos lang siya sa kanang sa floor no. Sa floor. Okay, sige tara. Unsa pa itong dog food or kanang treats lang? Pero makalis ka sa dog food diyan. Makalis siguro ka sa dog food or ka sa treats. Okay. Mas dagan ang dog food kaysa sa treats. There, naidog. Tayo lang tawag ah. Sige. Ayun na, katong kuan. Dapat dili pa siya malayo, doy. Nalakaw na siya, doy. Pilang kilo sa dog food? Pedigree? Adult lang? Pila? 120? Sige. Nakapalit na may 2 kilos doy no? 2 kilos of dog food pero ang pangutana wala tay dog na makitaan. Where? Anara. Okay. So namin nakita na dog. Ay, dari lang dapat doy. Dari dapat.
constant na to ang feeling na murag mahadlok pa sila moduol kay syempre no kanang kuan stranger man may sila ha. So right now actually gikaonan niya ang dog food. I was actually thinking na dili nila ni kaonan kay mas sanay sila sa kanang mga pagkaon nga sa mapunit-punit na sa basurahan. But I'm very happy nga gikaon niya. Okay. Sundan na to. Digi. Oh. Oh. Tuy. Oo. Dili siya mukaon. Wala sila na dog food. Actually, ang mga dogs dinhi again are not used to eating dog food kay tungod mukaon sila o kanang bisa kung sila makitan sa basurahan. So para sa tong ano gudoy kanang nakaon na tong napakaon na to ganiya. Dili sila mukaon kay nabaguan sila sa dog food. Kapag sila ka nang nasa na yung hero sa kanang dili siya dog food. Kapag yara na si Mukim, kaya kanang ang hero ng dili, isa na yung dog food. Kanang no siya nabaguhan pa. Or maybe because kanang tama to imong kuan word, maybe because wala gid sila nasanay or wala pa nila na earn ang atuang wala pa nila nakuha ang trust. So mangita gyapon da, will continue to roam around the town proper to look for kanang mga stray dogs or stray animals. Actually na notice na gid na ko nga gamay na lang jud kayo ang mga dogs nga naga lakaw-lakaw kay siguro tungod ginaalagaan na sila sa ilahang mga owners. Ang uban gikuha na sa city gov para sila na ang mo take over sa paglaga sa mga dogs. Natakaroon pasulod na sa relocation site. This is the State College sa Davao Occidental. Ang education din is free. Yeah, libre ang education diha. Libre kung eskwela ka diha. Here. So muna akong ginabuhat, kinalubos-lubos na ako ang stay din sa Malita tungod kay again limited lang kayo ang ako ang time. So para mas mahimong kabuluhan, what we are actually doing along with my pamangkin is to look for stray dogs, to look for stray animals na para mapakaon sila and para ma-happy sila. Di ba kay kung happy sila, ma-happy na punta doy, di ba? Mas mugaan mo sarili kapag makapakaon ka giro, makalaga ka. Mas mugaan ni mong gibati. Ibati to. Asa? Oy, buntis. Kilo. Ay, naya tatoy tag-iya. So, ko bisita. Dali. Tama. Wala na. Diretso na siya doy. Nasa to siya tara.
Doy, kamusta Doy? Naay mga dogs, pero katunga mo nakita nga mga dogs di ay kay nanay di ay sila yung mga owners or nanay na nag-iya. Kay mapansin man nimo nga na sila tag-iya kay naay either naay kanang kuan na sila sana collar. Karon my question now is well, actually wala pa man na human pero off cam basi makita mo yung dogs ipakanon gyapon namo. Doy, unsay ko animo? Unsay mo take away? What are your kanang mga na-learn while naga-feed ta og dog? Unsay kanang na-feel nimo? Well, mo sa kaan kasi mamura kag nagpakaon gyapon stranger na tao. Wa ka kabalo na gutom ka sila pagka man nagpakaon. Murag nigaan ang imong gibati after atong nagpakaon ka. Si Andy, kuha ni siya kanang murag ni siya ako, mahiligon po ni siya og dogs. Mahiligon na siya mag-alaga og dogs. Actually, na sila dog, ang pangalan si Choy Choy. Napon sila dahang dogs na kanang ang isa naligsan man to doy no. Oh, si Gray. Si Gray. By the way, if you like the video, palihog na lang kong click sa kanang thumbs up and palihog kong subscribe sa akong channel para mas updated ka sa pangita po sa akong palibot and palihog na lang po kong click sa notification bell or kanang bell icon para ma-notify ka every time na ako'y bagong upload na video. So we are still not we're not yet done with kanang feeding dogs. So basig dili na mo ma-record on cam. Amo gyapon ni siya magpa-feed gyapon ta og dogs. We'll be doing this every time siguro na ako or muli ko dinhi. Di ba Doy? Because we will still continue to feed dogs. Kaya mga diri kay kapag gabi wala na ka-air diri makita nila. Ginalokat sila sa munisipyo. This is actually the very reason nga nung gamay na lang ang dogs na makita nato nga nagpagalagala sa makadalanan tungod kay kuha na day sila, kuha na day sila. So asa man sila ginadala Doy? Sa munisipyo dito sila ginalagaan, Dito na para dili na sila maglatagaw pa din. Thanks for watching.